Saan Miss TV ba? Content ato pa rin. Tawagin ito. Pari kay Lode. Huwag yung cellphone, kita ko i-upload. Tawagan Zoya. Tawagin ito. Ya, juga tayo sa kung kas. Tawagin. Bawa mo ring? Ha? Bawa mo ring. Busy siguro. Ibabayin ko ito sa anak ko. Wala na text to. Ano ring na? Ring. Hello, Brad. Chan. Ada tayo lakukan. Boy punol, Brad. May butterfly. Kaya mag-content tayo nyo. Sugatan. Ha? Tarik ka? Sugatan tika kasada. Sige, sige. Hanahan tika. Ada kepaabot rin kay mari toro si Baron chat mix TV ron kay content di ba? Duol mo kuno siya kuno. Nakaron to kay dollar mela narmanan. 1 minute later. Hoy, Brad. Hoy, ana dai ka Brad. Oh. Ana. Para malingaw ka ato siya surprise. Malingaw ka ato na kung isulti na mo kung takay na ba? Karoon takay. Pag-inong tasulti. Oy. Ako surprise lagi. Hindi mo taguntit ba? Ato na sulti na ko karang takay to. Malingaw, ligar na ato siya surprise. Ron. Patang lagi. Ayo. Brad. Tumiko gwapo. Uy po dan. Guwapo, artistahan kay Gao ba? Bago. Natog? Ano man? Narito sa gabi? Narito sa gabi. Ano pala sa gabi? Malasap na naman. Uy. Natog man lagi ning buuin lagi mo nag-content. Siya. Natog. Natog lagi. Mo agad ato pagkawunon pa man eh. Sama man nato. Yo. Ato nang kabuangan ako ikabahala na atong buling-bulingan tanaran. Tingnan na to, tingnan na to. Dunggan na. Ay, bungol mo na, di mo na kadugog. Ay, surprise ba kay tag-survey ng mga risiko gani. Lago na gabi kay. Yung lago ti kay. Gano man nari yung manok buno na ta sig ligid mo ito bunga. Naghubo pag isporon. Ito sig daog na ba natap na kay. Ha? Muna na beto taas. Muna ka ko wala kay muna beto. Ato mo katong kuan dito. Karon, di na kaw na ron. Ko naghanon kay ron mo kuan ni dadan dali ka. No. TV dia. Kono yang kana. Ay. Foto ni kalau tutup. Ayo, bawa ke TV enggak tahu rasa ke TV. Kau ada tu balik. Bukan. Lupa kain ini. Mana yang? Warna ini. Tahu dia. Bukan. Itu lagi. Buka air. Bau jangan tempat lebih. Mana dia ini? Aduh yang aduh. Apa begitu? Sini bisa kuat. Ngamuk kan? Ngamuk ada ini. Nah itu hina lagi hina dari itu kan. Mau apa begitu bapak? Enggak ngayung. Tumatur ko babaw. Kan. Matur mo babaw, ako inon na. Ako inon matur ka. Matur ako dito. Matur ko babaw. Gigi. Oh, ya, mari si Boy Bunang. Mari turun si Boy Bunang kay. Ako na itong ikabuangan. Ari na nagtatag. Orang bangko ron. Are to diri? Ha? Are to Boy Bunang rin asa kita ari rin. Kaya na diri. Ako siguro ka diri ron. Oh, lagi kinanari begitu kan. Itagay sa diri ba. Wala siya ko ba kay. Oh, wa magapunoy lang man nako, balas kayo. Tabla ko no. Tagay na ta. Lilingaw ni. Wala ko lagi masunod. Kaya mo to. Asa di muna lagi kan ako tong ikabuangan. Ako tong ano ito ron? Buling-bulingan kay. Ano buling-bulingan man mo? Suko to.
Surprise. Ano ba? Bukan. Ano pa duka kay gabi nga nakuha ko gabi bigyan na ito. Samo kay ko. Jadi ko na to day. Tagay na. Kaya Richard okay. Ay, tagsar kasi dito ay organ Duka kay ta sa tamo si ko gibo kay sa tara sa gabi ni kuha ta gabi. Oh, Ano tagsar ka na Richard? mao lagi. Nagsabot lagi ta duka kayo gibo ko sa gabi alas 12 na ni kuha. Ay, basta Richard dito sa kamar. Sa kamar rin sige mo katawa. Tagay katagayan na rin. Ay sige susuko na tagay na. Ay, Basta kumusta ang manok naman eh. ang gayo. Ano kayong manok eh? Tablay. Tabla ka naman. Ano, saya kaya pusing-pusing gabi ni dehigda pa ko dito nya. Pero dawag yung manok pagsunod. Dawag ng pagkudra. Ari, tabla lagi wala kuan. Dili duka kayo. Tagay na. Basta mapunta ta ninyo. Tagay rin talaga eh. Ay sige kulkuhan na. Pero good mood ba? Good mood. Masala. Ano nga nasa ulit lagi. Ay. Jam ni, tapos ni. Tamis ba? Nay, kuwan. Kuwan si Ice. Ay, pumili eh. Ako pa yung mata. Ay, mga Richard. Sige, tawa. Tawa Richard mo. Sige, tawa Richard. Tawa. Ketawa na mo na, ketawa. Sabay atong mo ni kuan. Hindi, bagi mo. Pagduruan ito lagi mo. Kuwan ta. Hindi na kuwan eh. Kaya kuwan ta. Ang content na unggoy-unggoy. Unggoy. Ah, siya yung unggoy. Hindi, gwapo na. Hindi na unggoy. Ha? Unggoy, gwapo. Sabutan ninyo magkuan ta yung picture ninyo nga kanang atong kita kuan ba. Kato kaya ito, kumanan mo tayo na itong kuwan. Ang picture ta ninyo kay natay ato to ikuan atong sa Sabi niya, ano? Tagi sa ito. Oh, pagkakas na ito. Maghimo ta kay atong ato ibuan sa atong profile ato kana tayo patito. Kanang gwapo kay ta. Oy, wapo oy. Gwapo, pamusong tao. Balag pati kita na sa personal pero sa ato picture para na sa Sige, ikuan ba. picture ka. Picture ka. Picture tayo. Cellphone na. Okay, cellphone na. Selfie. Oh. Selfie na rin, ha? Ayan ana. Ga picture na ito si kuan. Selfie na kay para Ilalang doha. Ayaw, Di, kita pata. marang. Arang, arang eh. Ano baba? Sige. Arang, lubog na may arang. Oh, arang oy. Arang eh. Arang, ano? Oh. Gusto di kamay. Laruan. Ato bro tayo. Sige. Sipa kamay ba? Kurang di maglaro na. Girahin. Ah, magkamukuha bro. Usap bro. Di makuha. Sige, Okay na eh. Okay na. Sa man. Di, ay, sige na ako. Bukan na yung kuha no. Kita tuh ngayon kita. Oh, ano ikaw? Ugong ganyan. Ugong. Sa man. Mau di sini katawa ba inyo mo ni tanong mo klaro mo. Dang to dito ko na gat. Okay ba na lagi blind mo ba ba? Budi na yung parulay. Ate. Okay ba na ba? Okay na kagawan kasi pisawag ko gabi school lapo. Basta gabi ba na yung kapan yung mga antos ka ng kwan bungan. Mo bigibaw na. Ikaw kito dito nya sige ka ba. Ika misbuhat yung kuha na ko so Dili lagi muna lagi di muna. Sa mo mo klaro na. Why? Richard, ay ko yung nakabiwangan na mo na Richard. Yari. Eh, nang tay. Tagay sa. Ay, na mawar na. Mawar na rin tagay na. Ready na ka? Wala lagi na load na siya nun. Wala load naman. Ah, grabe yan. Hindi ka load. Tagay sa. Tagsal mo Richard, di ko na muli na Richard. Klaro eh. Wala na, load Richard. Saan mo Richard? Isa ka bulong bulong na. Magkonten mo ta. Lagi. Inyo yung sa wag mo Ah, lagi bigyan bawa na lagi. Kundi ta ninyo inyong tripan. So wag mo klaro. Ikaw bukaw na Bert, basta ikaw Bert nga. Ah, kalimpyo na kung kamot. Kalimpyo na kamot. Yung nga, Sige mo, kalimpyo na kamot. Kadiskare inyo mataw na yun. Why di ba mo na eh? May pitara ko pa na. Na ugong ganyan ang Kasi gisama na ganito siguro. Wala ka kupong kagabi ba niya. Nagtugag gwapa kin chicks ba niya magsama lapok na eh. Ako pa na Olympic ang kamot. Wagi ko kasi dam ko kagabi kon pag nang nukos ba niya. Pag ano mo pag daw na magsama ba. Wow.
Thank